What's up guys? Daram pa ng nanguan. Say tawagan apa? Minhas. Nang nibot. Aw, nihod. Nanihod di ay isda. Ayan, raja mo. Ay, siro man. Ayan. Sagna. Siro man. Ha? Kau mana nih? Ilan nani mo? Bagari. Ah, kena. Kamat itu. Asa? Asal. Sibat. Kasag, aw? Ano say kasal? Ada. Kok gitu sih? Itu kapan? Laum pa hari na babaw. Nilagay ng inhas oh. Kada kahunas. So unon jang gabi eh. So unon jang gabi pa no? Tumanon ja, mano ba mano? Isda, bulinaw. Ha. Naik kuha. May. Ay, mites pamana. Tatag kinasin. Sana? Sering kuko. Nanay sering kuko kuno. Kuko na, Kuko Martin. Tara, nanay kuha. Naman. Ay, isda. Ya. Duhong buo ka. Kilaw na. Kilawon. Hindi sa puno pagkuha. To sihud. Saling kuko. Idol, kilawon na ni. Kilaw na dis. Ay na lang ni duha. Cito na mo? Di Kamda. Di na video. Martin. Erak na. Kilaw na. Gila. Itu kok. Ay guys, starfish. Ano siya? Starfish. Dapat pakita na ang laing klase nga tujom. Dako na, alo. Muna na ko ba ni? Lakaw. Tuyom. Sa mga bitay. Da. Tujom ni siya, tujom. Tinustos. Nga? Tinustos. Tinustos. Nanapay tinustos. Ya. Pulira, gidadabon ng cellphone, mahagbong na. Huwag ka na nakudan ha. Ispot ka ba yun? Tinustos din eh.
Why should? Ay, bat hanginan. Ya tay bat. Gana sila semua. Nihod. Paninihod. Dah dapat dah ke dagan. Ada dah, betul dah. Sering koko siguro to ba? Kasi ini sudah itu sambung. Ingay umang day. Nahimo ata. Ha? Mo. Muong. Muong dah. Kuha isa. Wah, dia na kilaw na. Kilaw na tani pa. Juk lihok. Oh. Ano siya muong? Nagmugot na maang. Style sa panguhag isda. Pangkilaw sa lingkuko na kuno po do. Na daghan di ay. Kakilaw na tana pa. Ha? Klaro. Ay ko na. To isda. Are pa na ani pa na. Dagan ganyan na nga bato. Anak na bato na isda na. Ha? To. Tara. Drilling. Ting. Uyab. Suwaki. Diswaki gamay. Nah. Mueng deh. Muong. Yapon. Ah. Nah. Wagoy. Dagko man pod. Oh. Muong na sad. Ayan na lang ni. Kilaw na ta ni. Katay swaki kay gamay. Muni swaki. Kailing na daghan na. Tapok to diha. Lamo. Wa. Swaki dia gagmay ka soki ba? Nami tagdagko ni lamin ikan na kan. Gagmay pa padagkaan sa nato na. Gamay. Swaki. Tang kanan ni. Tang beka na ta kanan natin. Ya, unod kita, unod. Kilaw na tag swaki. Swaki lang masarap. Ingan sila pangpagana kuno ni. Pangpagana kaon ba? Tamis.
Ginaw. Sarap. Sana all vlogger. Shout out ni Bising. Mukbang na kuan sing. Inani ba? Hai. Ayan yan kay kuan eh, vlogger. Welcome to my guys. Ya, dako. Tingam ka na sing? Tara ko ba? Da. Na di mo makaon. Wala ka. Sa dina. Swaki ni. Swaki. Vlogger. Sarap. Oh. Wow. Ay guys, udah ako nakita ang lato. Ay lato. Gagmay ra. Ini siya lato. Lato. Guys, muli na ko kay hapon na. Ngit na. Ano tanja. Nice. Bye bye.